Litse inang! Ipambiyaan man ko ni nila. Oy! Ay, ganang gibiyaan mo na si Pinang! Ako na lang usta diri nga kami ang tataw upat nagkuyog. Hain naman ni sila. Uy, ambot ning bayhana. Uy, nga nga padali na Pares gyud sa mag-abot. Ano Ano mo yung ambakan sige nga ab kamo ka gyud na. Binay! Pagdali diha kay hapon na. Pagdali binay ay. Minaan na pataran. Bayhana. Napay atong giagian Ano malabas dito sa kamanggahan? Dagan sa doy. Kay hapon na. Pagdali kay sus na. Ngayon, kay kadili ka na mayabas sa kamanggahan. Di mo muling. Ay nako nimo nang bining. Giingnan nga apas lang. Pati po nimong dugan. Ngahoy na lang ko imang. Apas mo na mo kahoy. Wa jud ka ning apas. Diin man taon mo gikapoy na lang kog nila. Sunod-sunod. O sa sulti na mo. Kabyabsan ta mag-abot. Ano na oy. Padawan na hapon na. Kasi kay baw na Minuon na sa niyo. Dungog na ba ni Kani ay perminti ka. Tama man ninyo. Hilom na bining ay. Paspas na talinyo kay kibaw na mo. Pinatong agianan din hi pati sus. Nihog naman ang dangis. Eh, mahalok naman ang pagpauli. Basta na ka nang ligo nato. Wala oy. Okay, Magdali ta biyabas. Uy, Daoy tana uli. bining pa na. Ay man. Ano? Tay, biyabas ay. Ay, Hala ka gwapo. Gwapo kayo na sa Asa man? Ala ka na Nagwapo ang dingdong dantes lagi. Iro man na. Apo, kung sa dingdong dantes ba? Uy nga. Hoy, iro man na oy. Unsay mo pa nun? Uy, gwapo kayo sa man ka. Yun na Pascual. Gwapo kayo. Ato. Yulo askal hinuon na. Nagdaghan paingon diri. Sa man ang mata ni mo taling. Hala, uy, unsa man daw kataling? Nauna ko. Hala, hala, lain ako ko sa doy. Kini akong kagwapo, simple ra kayo pero daghan yung madanne. Sana. Sa magtambay na ko na kuan ang kahoya. Duulon jud kay kog babay. Pero nag iwas-iwas ko bisag pag adto ko dito, duulon jud kog babay. Ay, paita ni panganak kang gwapo. Di lalim. Di sa para di sa lalim o panganak kang kanang di, walay hitsura. Blanco atong hitsura. Bati sad kayo. Dapat dili in ana ang akong kinabuhi. Kay satisfied naman ko sa nga yung kinabuhi. Ops, ops. Piolo. Martin. Martin. Ako si Piolo. Martin. Singkong dantes. Ano boy? Ako si Piolo. Ako si Ikaw Piolo. yung pinag ba? Martin. Grabe ba? Aw, nagwapo kayo, di ba? Ay, gwapo kayo. Dingdong dantes nila. Ay, ay, sige, atong sinuman, be. Atong sabutan. Ako man siguro ni siya. Hiwi, baba gadi. Gwapo, ana. Asa ni nang gwapo? Ako ang siguro ng mata kay. How di ay? Loko, Dili ang gwapo. Gwapo kayo, Martin. Oy, Gwapo kayo, Ling. Unsa akong kaling? Ngano man gud Ling? Dili ka kay malihan ni. Ngano man Ling? Ay, dili tawa. Kung uli maganda dadon ta sige. Sige. Dalon ka, dalon man ko ninyo, di man ko ninyo. Karon pa kita gwapo, di ba? Gwapo, kay Pamate sa mo, pamate sa mo. Ngano man? Ano ba? Buka yung mata, ayaw mo pagpiyong. Buka sa bukod. Kaani ka. Ana, ana, lugora, tanawa. Lugora, tanawa. Dingdong dantes gyapon. Hindi mo pananaw. Magawan na. Nagawan na. Okay. Rolling action. Sapot na nila ay gibiyaan manuon ko ang kami tato nag-uban. Upat. Sakit yun mga bayhana gyud ay nag-iya na noon. Manay! Ay, nagibiyaan mo na si Pilip! Abuyo, hawa mo ng tulo, be.